maayong muntag mga idol. Nay nangutanan nako diri idol nga unsaon kuno paggama kuno idol og bahalina kay ang ija kuno idol muaslo man. Ang diskarte dol sa inganang maghimo kag bahalina dol no. Lami ang imong tungog dol, kanang pure nga tungog dol, kanang iguton. Oh, mo na importante dol unsa ayaw gamit anang mga ginaling na dol, kanang pulbos nga mga tungog, ayaw gamit na dol kay di na magdugay dol. Pure nga tungog unsa ang imong dawat nimo dol pag-abot og mga tulo ka imong dawat ron. Ibutang nimo na sa magaluno, pag-abot og tulo ka adlaw dol, upat ka adlaw, ug di na sa mo bukal dol, kuhaan nimo na siya laog. Isudi mo na sa magalon or container man dol. Basta di na siya mo bukal dol, siradoon na nimo na dol nga container o galon, tutban nimo na silupin. Nda bahalag pila ka buwan dol pabto nimo na usa ka tuig dol usa nimo ablihan. Kay kanang uban ko dol nga giingon nga ang pagbahali na kuno sige kuno gikuha laog, ayaw dol kay ang tuba nimo dol dugay mulugdang kay sige katandog. Kausa ra ka mo kuha laog or kaduha. Itaguin na siya og gusto ka magbahali na. Basta pure nga tungod dol, lami jud kag tuba dol pag abot og pila ka tuig dol.